nakauna. Ako'y alas sa mong bag, ma'am. Ako man una Dili ka nakauna. na, libro mo. Ako man kana ako. Libro mo, libro. Kana ako ang bag ba. Kana ray mo lagi. Ako may nakauna Ana, ana. ako yung nanghig ka, ma'am. Ana, ako Ako may magdala sa una libro. nakaabot. Ako'y magdala sa bag. Ako man hanya. Ako nakauna. Ako, no? Sama nung puliso ba kayo? Naguba niya ang bag! Panguli mo ka! Panguli! Panguli! Panguli mo! Ako na. Ako na. Ako na. Mamang niya.